Talagsaon na gyud kayo nga adunay maayo sa arts. Sama sa gipanghimo nining usa ka ulitaw nga iyang Gibida anime, pero Gibida ang nagkalain-laing lugar dinhi sa Sugbo. Atong kining tan-awon pinaagi ni ining report. Ang Marcelo Fernan Bridge. Ang overlooking view sa dakbayan sa Sugbo. Ang Mactan Shrine. Ug hasta na ang kinabuhi sa mga call center agents. Pipila lang kini sa mga mugna sa 23 anyos nga si Paul Tradio. Sa social media pa lang, daghan na ang nahingangha dihang mihimo siya og mga animated version sa nagkalain-laing landmark sa Sugbo. Ang anaan niya, mao ang iyang computer ug kun may oras, magmugna-mugna siya og mga anime. Gani, may mga namugna usab siyang animation sa nagkalain-laing lugar ug kinabuhi sa probinsya. Nara ko'y free time, ako itong buhat-buhatan, inana. Lingaw-lingaw ra nga buhat. Then mo, tayo post-post rasad na ako sa social media. Engineering ang gieskwelahan ni Paul. Apan karon, mas gipadayon niya ang pagkamahiligon sa animation. Gani matod niya, ang iyang inspirasyon ang usa ka illustrator dito sa Japan. Iyang gi-illustrate ang mga kuan, ang marag nahog nga ang Japan yun. Then naka-decide ko nga kuan sad i-follow ang iyang kuan pamaagi. Uban ni Lian Sinkulan o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.